Spider-Man, Spider-Man. I am Spider-Man. Napatay mga energy. Apa? Kay kami ang Pwede, pero depende. Alright. Nagi alright ba? Alright. Niya gihapon mi oy sa mga wala di kaila sa tong tanan mag kuan sa itong mga pangalan no kasi natin mga new viewers. Gani na rato nagsige. Kasi kinsa man din siya. Ako si Gwapo lagi ni siya. Ako si ikaw si Ako. Ikaw. Ako si Mike Star Thrower. Ako pa rin si Mark Star Thrower. Ako dahil si Gregory Neal. Ako din si Eric A. Blair. Libo ka mga audience. Liminho. Limino. Michael. Ay, klaro. Uy, kasi nakita sa bagong trailer sa Spider-Man. Ako. Oy. 500 million views na yata. Murag nalampasan nila ang trailer sa to nga kuan nga nalampasan nila within 24 hours sila ang pinakataas na view. Ang Dili. Basta naay nalagpasan ng Brand New Day na trailer sa record sa YouTube. Within 24 hours taas ang Basig. viewing. 500 million views. Ginatangan man good, ginatangan. Pero siguro pag nakaikuan ba ka ng backing yun sa ing anang studios. Oo naman. Sa Sabagay, marketing, no? di ba? Under sila Marketing. Sony, under sila Marvel, whatever. Di dyo ka ma-expect kung 1,000 lang views na. Uy. Oo. Oh, syempre. Especially ka ng mga Inaano yung 1,000, provide bro. og kuan, nagka-provide og leaks. Ano raman na. Sila raman na. Sila raman na. Pero mas silang marketing. Imposible kayo ay na ang theory mo sakto jud nga mo tama jud, di ba? Maka-ignite siya og ganang interest ba? Ay i-leak na tong uban na tong episode. Para istoryahan sa mga tao ba? Katong sa Infinity War nga naay theory nga mogawas ang Stormbreaker ni Thor mo to yung gamiton. Imposible kay nga naay fan nga makatagna ato nga. Gani. Kini gawas yun ba yung Stormbreaker nga Marketing strategy ra sa. Oh. Normally sa Reddit ga ano na sila. Speaking of sige. Sorry. Namdi ka dala ganina pa ka? Kuhaan po sila kanang sa kung tanaw kanang masters of kanang psychological ano ba? Oh, kanang tricks or sabay tawag ana. Marketing. Apil man psychology sa marketing. Oh, mo gani. Manay pinaka number one foundation sa marketing, psychological. And sales, di ba? Sales pod. Mo-convert man ang marketing to sales. Mo manay goal. Pero Mag-market ka. murag ginabawal na ba na karon murag pwede na ka makasuhan para sa nang kuan good ka nang murag para sa tong sa ano sa Endgame ba to sa Infinity Wars katong nasa sila sa Wakanda ba sa trailer kay nasi si Hulk dagan niya di ba sa Kanang fake ano? sa actual nga Kay dili nakakuan siya, naka-suit. Naay kuan kay naamang koy gisuan na katong latest nga movie. Dili to MCU katong sa trailer niya kay naa si Sydney Sweeney. Sa trailer na si Sydney Sweeney pero sa actual salida wala. So motoy naka-trigger actually nga naay nagsu nga dili na pwede maggawas og trailer nga ning ana. I forgot the movie. Okay, dagag fan si Sydney Sweeney. Sydney Sweeney pa naman. Sydney Sweeney. Wag ni ko kasabot sa storya sa kuan katong Madam Web. Dili katong maid siya ba maid? Housemaid. Mo kasabot sa storya to ba nahuman ako. Siyempre. ano was to eh Ay, matik. Uy, actually no kanang algorithm bitaw sa tong social media karon. Nari sila ginitawag nga eye tracking. Yes. Eye tracking. Sa example, magtan-aw ka og ganang TikTok or Reels. Pero ang imong mata is wala naka-focus yung mata naka-focus sa tutoy. Ma-track din na sa camera sa imong cellphone. Yep. Nga nitan-aw ko siyang tutoy or kaya example na siya bag or na siya brand. Nga nako nitan-aw ka dito example nitan-aw ka Apple or nitan-aw ka og Windows ana. Ang next algorithm nitan-aw ka interested ka ani nga brand. Kay gitrack niya ang imong bisag gamay ra kay mo movement na sa kung imong mata. pumunta na sa una bay kanang sa Facebook lang good dati dili pa uso ang kanang TikTok. Kanang patong sa una kay kanang kauna-una ko lamiya mo palitog kaning kuan ni kanang nakoy marag gusto paliton sa una ba. Yang gawas tanan sa Facebook bay katong gusto na paliton ako gago. Check na to yung newsfeed. Kasi yung mga OT ng kontra. Newsfeed. Anang algorithm karon. Muda ito ako mga newsfeed ay mga feed na ako kay si Romeo Bangkil. Sala man. Sana I-search Romeo Bangkil. putik. Ginasayaw-sayawan niyang truck ba? So unsa ang iyang matrack ang imong iris mismo? dili katong voice. Dili voice. Matrack mo sila voice. Voice is another set sa algorithm mo. So if natanaw kag porn naglulo ka at the same time. Makita po na nila. Nakita po nila utin. Nakita po na nila. Bisan pag naka-off ang imong camera. Yung ano? So, nga ang Okay, ang vibration man nimo kay ganong kane mo na ni. Kay nabasa nga atong bago lang na wifi ano daw router maka see-through na siya or night vision ba to or see-through sa wall.
murag radar. Ang Gamit Wi-Fi? lang ang router, pero na sila modify na ano. Bago na siyang tech karon na ilahang gikuan. Kanang sa TV niyo kanang speaker sa iyong TV. Basta nakasaksak na siya sa imong kuan, sa imong bisag naka-off na siya basta nakasaksak sa power. Kanang speaker ma-convert daw na siya to mic. So madungog niya ang conversation sa iyong room. Actually so may sa example, may ingon ka nga, ala, kanang sakit lagi akong kuan, gusto ko magpa-massage. So, Pag scroll nimo, awa na, massage na nga mga kuan. Tuwa na si Sweeney. Actually, kasagaran sa mga new technology karon, before na siya gigawa sa public, gagamit na sa military before. Correct. Wow. Like Wi-Fi and Bluetooth, ang original nga purpose yun ana is for espionage jud. Halos And then tanan man. and then few decades after dira pagigawa sa public Wi-Fi, bago lang man na, mga 2000s. Pero ginagamit na sa CIA, Sa una mga pa, 1960s pa. 90s pa, oh. 1960s pa, 1970s, develop na na. Babae man yata naka babae. Since katong Mga babae talaga. Karon ang tawag ani sa uban nga mga kanang mga activists or mga nagakuan is surveillance capitalism nata sa age surveillance capitalism karon. So ang ilahang plano is mga smart cities, cameras everywhere, murag ana ba na ano. Ano naman karon, information warfare na mga karon. Oh. Baligya na imong info. It's no longer kanang chemical Private. warfare, dili na. Lagi itong kay, di ba, kay ano, gibaligya niya ang yang naong si Bruce Willis. So bisa magmamatay si Bruce Willis kay makita gyapon nato siya, murag gibaligya niya yang ano ba. Di ba naman tayo nagpalit sa una nga kinsay mga bayaran niya, paliton niya Yawan, kanang ano? murag kuan sa imong naong ba. Facial features. O facial features para sa murag AI yata. Even ang kanang NFT atong- niya, mo NFT. Kanang bitang mag-register ka sa imong phone para sa imong Face ID. Face ID ana. Face scanning, Tuyo ka. Oh. Registered na siya dito sa database nga. Mao ni siya pag at the time nga pangitaon ka dali ra kay na naman imong naong. Kabulo mo tong Facial ano ka scanning, sagot ka ni one hand. Sponsor one na. Na aksidente ka ba? Biometrics? kabulo mo tong tuyok. Murag kuan may force may yata yan ay ang sa mata. force. Kabulo mo tong Biometrics, no? Biometrics. Yo ato sa biometrics tuyok nimo na yung ulo. Si Spider-Man ba nagtuyok ba sa yung ulo tong sa Yes. trailer no? Ano ba Alex sa Spider-Man? Yan inabot naman ni tagkuan din no. Layo nung kahit ang Spider-Man. Conspiracy theory. Pero ang kuan lang na pangutan ako, unsay para sa inyo pag murag sa akong pamati mo murag dark na ang tone niya ba? Murag depressing na good, murag ina na good ang Dili tone. moabot gyud sa stage ang Oh, si bitaw. Spider-Man. Ganan Oo. mo. Ako kay Dapat gay nga na sa sugod pa lang. mura siya Dili kay high school man to. Oh. High school mo siya Eh, before. dapat Character development ba? broke doon siya dapat. Kato siya nag-start man siya nga dato kay gitabangan siya ni Kuan. Tony Stark. Oh, ni Tony Stark. Mm. Pero ang Kuan wala ko na kay murag ka na ina nga face ka nang murag depressing kay mo jo may ko kapuya ano pero Kuan willing gihapon ka nga humanon nimo ng Kuan ba pagulang tao ba oh. Kung unsa ang Tungod kay Ant-May. May patay na nga nito rest in peace. Apocalyptic na siyang settings. Dili po. ba? Dili po. Dili man. Ano lang, gritty lang siya, dark lang siya. Oh. Kay ang Kuan po na ako kay naman mo siya mga kanang murag comedic vibes po mga comedic relief kay na si Kuan si Punisher niya katong di ba murag na sila interaction nga medyo katawanan. Actually, kung maski nun sa nga salida nga na si Punisher, expected yun mo na siya dark nga part. Ah. Hindi man nimo magamit sa comedy si Di ba Frank Good. na part dito sa trailer nga marag nagsugat tong dahan dug katong ano si Spider-Man. Katong same nagi gyapon to na nagikuha na characters o nagiri. character dito feeling po na. Actually, expected naman si Daredevil kung asa si Frank. Nasa si Daredevil Lagi na dito. kasi sila kuan gyud. Speaking Street of- kuan magana sila street level. Inaton gibuhat Speaking nila of, sa ang ano, season diba? 2 sa Daredevil, March 24. karon, next week Yes. naman, March Sa- 24. Sa No Way Home ba nato ba lang gibuhat. Yes, So pagsugat si ano lang Tom Holland lang nasa Tama, actual tama. kay nana Actually, Sino na di ka dili ba? to Oo. ma-reveal ug wala lang to nasipyat tong trailer sa Oh, Brazil tungod nga nga na si tong Lizard. to naigisipa Oh, nagisipa si Lizard. ni Lizard gisipa oh. Pero siguro gituyo gyapon to nila. feeling po nako tuyo. Gituyo gyapon siguro to nila. Marketing. Kanang para Marketing. to raise ano ba? Kanang para storyahan ba? Para may mong relevant ba? Correct. Nga uy, syempre mo gawas man gina sa internet. Tsaka Mo- mo maka-hype trending man gud siya. Imagine tulo ka Spider-Man sa ka movie. Oo, gani. Ma-hype na daghan ba gusto mo balik si Garfield, balik si Tobey Maguire. Ay, Katong iring na. Katong iring ni Garfield. Garfield. Iring mo tapos. Katong tingala Spider-Man tas na si Garfield dito gana mo na. Nami miming Garfield, Garfield. Okay, hi man. Hi, Garfield. We have a new guest. Spider-Cat. Garfield. Spider Lahi Cat. ang ko ano. Testing. Dili gid sila makaano sa action sa sa mga Pinoy, no? Alahi ra gyud ang Pinoy gyud. The best gyud ang Pinoy. Lahi man ang Pinoy kay mas Oh, inututok. Victor magtanggol. Lahi man ang kwan. Kaya ang mga Pinoy ba kay magbinarilay no? Nagya pa istorya-istorya ba?
Oo. Wala mo lang Pinoy og Dili action mamalikas kay mo. utong tutok mag leather jacket. Dili mo malikas, mag binarilay ba? Wag yung kay madungog, putang ina ba? Sumuko ka na. Pinarilay ba pero magsurya gyapon, mag kinantsaway ba kana. Trash talking mo Oh, na. trash talking. Pero better na ang Pinoy kaysa sa Indian. Ang Indian ba Kay ma-defy gyud yung gravity. ang Indian ba headshot na makasurya pag ka ng one page na script. Gani. What the? Tunga-tunga sa gira, nanganta. Asa ka na. Pero grabe ba ng Bollywood ba? Genre ba siya? Dyan na siya. Oo. Ang Bollywood ba grabe ba po ng kuan? Grabe away nila, PewDiePie yan sa ano. Oh. Ang transition sa naong lupig pang probinsyano lagi. Zing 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 isa ra ka naong. Katong kalito lapid kita mo to nga. Isa na Ay lang wala yung- na kabot na ba? Isa na lang yung bala. Yan, duha Leon ka- Guerrero. duha Leon Guerrero. yung- Ah, Guerrero. Tunga, Yang gitunga. gibuhat, gaana Ay, hindi yan. ko sure kung Silvio. Leon Guerrero o Julio Valiente to. Oh, Valiente ata. Ulo Valiente. Wala na kabot katngil na ako nabtan ba yun? Nakabot. Marag Julio Valiente to, atong gibaril niya. Tunga ang bala. Kaya ang Leon Guerrero, mo to marag Zorro nga black, gid yung suot, di ba? Tama. Pinaka the best kato si Nardong Putik. Si Nardo. Pag-abot kay tulapig kay etong giana lagi ang kutsilyo niya Oh, gibaril. yan, Oh. yung Fuck duwa. physics. Tawa di kayo. Gusto kayo. Physics my ass. Pero grabe po to siya nga kuan wala pa yung nga nga Hollywood nga mga heroes ba nga kaya ginanang kuan. Katawan man good. Kung ipasalita mo sa US nga ato nga style kato dili to mo halin nga style dito mo halin sa tuwa nga tricks mo halin to. Sa Pinoy ug sa Bollywood pero sa US wala atakihon to nga ato nga style sa action. Pero dili man gyapon sila realistic ang US. Like for example, Spider-Man. Pero dili siya Ay, mahutdan dili siya realistic pero It's a comic book movie of course dili good sa dili siya realistic pero Given naman grounded siya ba? Grounded siya ba? Grounded. So dapat nakaset na gid imong mind no nga So anything suspension is possible. suspension of belief jud suspension of belief jud na Anything dito. is possible, no? No, within the boundaries of science lang gyapon Oh, na correct. Oo. gyapon na siya ngayon. Dili siya totally absurd pero Lagi- dili pud siya like real jud. dili jud siya nga as in Nadyo bending kuan. Ato sa ato sa ato sa lida nga wanted nga mutuyok ang bala. Oh, si- Yana lang niya, tuyok ang liko ang bala. Ay, si actress na. si Angelina J-Lo. Angelina Jolie. Angelina Jolie. Dili na Joey. Katong napay buhok si Professor X. Ah, napay buhok tama, si tama. Professor X. Tuyok Kuan ang bala. yan. ako pag Mo man to nga movie tong gibunalag keyboard si Chris Pratt no si Star-Lord mo to di ba? Dil Tama. to si Kwan, si Chris Pirat. Chris Pirat. Uy, kuha gibayad daw siya backlash sa iyang gibuhat sa Endgame si Chris Sa Pratt. game nga naman. Gi-personal Ako, gyud siya naging ano nagpadala Infinity War. Infinity War, sorry. tungkol Nga sa tong Tungod na to. tungod Oh. ni step out gyud daw siya kuan Tungod gamay sa atong- public tungod tungod sa- ato yung gibu. Nag-fuck siya? Dili katong kay- Thanos ba? Thanos Kay Thanos ba? Okay. Tung nagpadala siya sa emosyon Ibuto ba? siya sa emosyon. Yeah, pati ka to lang. Ka loser. Fans mo to ba? Ano yung Inana ano ba fans ang naitabo kay ano? personal Inana ang naitabo kay Si Kwan Kay- si kay Dahmer. Dili si Joffrey sa Game of Thrones. Tung Ay, oo, si Sultan. oo. Siya Yung work. lang siya Dili, pagka-artista. Sundan gyud siya og Hollywood. si Kwan po si Captain America ba nga bag-o si Walker gani Ay, kana sa Johnny Walker. sa kuan Captain America and Falcon ni Captain America. Nakakuha Effective pa ba Blue kayo siya. yung pagka-Captain Blue America? label na to? siya, guys. Ano siya eh. Grabe Gi- nga siya oh, sa Twitter, giba pati siya. personal, buno Oh. na siya bato. Oh, dili nimo deserving ang shield. Ano ba? Pero lagi, bro, go out sa reality ba karon itong. Kato kay Joffrey ba na siya mga death threats. Oo, nasa Motong death moto ni threats. undang siya pagka-artista. Nag-focus na siya. Gitry niya katong marag sitcom na siya gyapon sitcom wala nag-boom kay. Pero nibalik na siya hinay-hinay ron. Oh, ni bike siya inay no. Doon sa problema no, nga tuwa kay ma-post lang sa utang. Pero tanaw na kung gamay ra man nanawa ng Spider-Man. Ay, ayog kuan. Kay wala like 24 hours, 5 million na. Kay mahal naman ang gasolina. Wala, di mo na siya kinahanglan gasolina kay ano siya webs. Ako man na to nga topic. It's di daghan jud nagmutan-aw bay basta MCU. Oh. Especially hype kay ang Kuan na gid sila. hype. Nagano mga nerds. Oh, yes, hype kay ang Dili one. nerds. Oh. Oh. Maskin pa siguro magutom ang kalibutan, no? Nisaka ang nerds during pandemic actually kay way ginabuhat ang mga tao daghang na-introduce sa Naruto, daghang na-introduce sa daghang na-introduce One sa Piece. anime, One One Piece, Piece. daghang na-introduce sa Naruto, tungod sa Sakura. pandemic 2020 walay ginabuhat ang mga tao. Nanaga ng mga anime watchers ba kay wala mas laing ano, wala mas laing. Pero Oo, akong no? pinakaganahan, no, siguro this is an unpopular opinion. Akong pinakaganahan sa Naruto kay si Ino. Ino katong Ino ka bag. Tong Shinten-shin technique, tong babae Ay, gani. lawas Oh, no, tong si ano, Shinten-shin ba? Sino, Shinten-shin. Oo. Itong kalaban per minute Sakura. Oh. Mo na ang pinakagwapahan ako. Di mo kaya gwapahan kay Sakura?
Abi na ko kiganahan ka sa teknik, balik ka Dili, sa lain lawas, ang- mga awat. Weird kay bay bata ko bay akong crush kay si Kim Possible. Ay, wait, actually. Di mo siya weird. Gusto ko, ano, siya weird. Bata pa ka. Weird. Bata pa ka. Bata pa. Ah. Bata pa po. Mas weird yung crush nimo katong amigo ni Kim. Si Ron. Oh. Kaya may weird. Di, mas weird pa dyan na katong mole rat ni Kuan. Ni Naked Ron. mole rat ka. Oo, katong naked mole rat. Sa ginawa na ni Kim Possible, kalimot ko ba? Katong Spy siya. spy siya nga Na green. black man yata yung lips nga Oh. kuan. Ah? Redhead. Black ang Redhead yang ba siya? blank Redhead, tank redhead top siya. siya. Ginger. Tapos Ginger. brown ang yang Ginger. upo. Tapos yung lips kay Kuan, baga adres Baga, sa oo. Kuan. Walay cable sa una, wala. Ang amo sa unang ang Disney na mo sa una bay kana Wonder bitaw ni Pets, masaag nga kanang signal sa Disney nga madakop sa imong TV sa Ako antena. makita na sa silingan ana. Dili uy ako nadakop lang na mo signal. Ay, okay. Kailan na day ko? Silingan mo no. Silingan mo mo no. Pagkapot na sa ABS Tagalog na magod. Tapos na sa ABS Tagalog na. oh. Dili Studio 29. Ay Studio 23. Asay ganahan ninyo kana o Sailor Moon? Ha? Alayo na ka. Pagarihan ng ban. Super Twins. Liwanag. Liwanag. Super Twins. Ikaw Joven, Ano, kasi mo icon crush naman na to Sailor Moon. cartoon. Icon naman to. Cartoons. Kuan, si Cardcaptor Sakura. Anime man na, di man na Anime. cartoons. Pareho Ay, naman. cartoons? Oh. Sa bagay no cartoons lahi mo ng Kuan. American Anime. man. Japanese man siya nga, Oh, Japanese anime man ang kanang Kuan. basta anime No. Japanese made. Ito lola ni Mr. Bean. Danny Phantom, ano ba? Danny Phantom. Non fandom. Grabe ko sa cartoons na Mr. Bean. Oy. Walay script mo na. Oy. Ano Mr. Bean dyan? Oy lang isulti. Oy. Easy right digest ba? Turtle! Oo, Turtle. Did you know nga ang katong tao nga Mr. Bean is less than 30 episodes a day na siya. Wala ka 30. 12. Nasa 12 episodes lang. Ginabalik-balik lang, Jud. Oh, 12 episodes lang. Di ba, oh? Ginakat mo gina kay ilay-ilay. Apil na siya sa kuan. Unsa tong phenomenon gani nga kanang worldwide phenomenon nga kanang lahi na ganitong pagtanawon sa ito. Mandela effect. Mandela effect. Lahi na sa Mandela effect. apil na sa Mandela effect nga daghang mga tao mingon nga daghan jud kitong episode ang Mr. Bean ha. Oh. 12 lang, no? Ano? Ako ba'y crush po na ko si Lola Coco. Mama Coco. Mama Coco. Martin Coco Martin. Worst kay ang lula pa dyan niya ang ikuha nili ang mama ko. Oh. Mas yummy. Diba? Wala po si mama ko. Mo tayo gikanta di ba? Crush nga cartoon, patay na akong uyab. Yawa, pati cartoons. Jimmy Neutron na, si Jimmy Neutron. Intro na lang para sure. Ay cartoons wala kay ko yung mga consent Care Bear na lang. Dili kung na ako yung nakrushan. Betty Boop. Wala jud Atong iring sa ano, atong iring ni nga Si Lola Bunny siguro, si Lola Bunny. si Lola Oh, Bunny. si Lola Bunny. Kato lang na porn? Bunny? dili sa ano sa Looney Tunes. Okay. Yung babae Ay, ikaw ba ni Bugs? Si Bad Bunny itong naiporn. Oh, Bad Bunny to. Parente, para mga apelido. Oo. Ako kay si Buttercup Tumboy mo to. sa Powerpuff Girls. Yes. Tumboy mo, tumboy. Buttercup. Si Mojo ikaw. Jojo day. Okay. Ikaw. Ito no, cartoons. Dili anime. Wala. Ang crush nga, katong time nga nagka-crush og cartoons, ang crush nako si Katara. Katara sa Avatar ba? Avatar. Katong Katong Tama, pero saan ako ka-crush by si ano? Katrina Halili nasa cartoon. Tanboy. Tanboy. pero ang idol ako si Toph Jod. Ganahan ko Katara pero si Toph Jod ako idol. kay Earthbender magod ka ng ayos ka Ganahan stance po ba? kag Earthbending. Tumboy po, tumboy. Ganahan po kag Tirador, Earthbending, tirador actually. dahil kag PWD din. Piyong na ito. PWD pero depende. Yes. Guniti akong rock. Kana interesting si Mike. Kinsay mo. Kay mama. Si Lermon. Sino mo? Hindi, cartoons ba? Cartoons. Wala ko kakuha. Si ano naman niya si Bitty Bop. Wala ko na Si Minnie Mouse. Si Minnie Mouse. wala na daot akong unang-una ana. Felix Dakat pa niya. Felix Felix Dakat. Dakat. Elmo daw si Elmo. Wala ko Felix the Cop. Pero nagatanaw ko cartoon sa una. San Mau? Katong tulo ra ka bukbuk ba? Mga cartoons naman sa mga cartoons naman sa una, animation sa una Kero kay Kero Seti. Princess Sarah. Princess Sarah. Oh, Princess Sarah. Heidi. Oh, Heidi. Oh, Oh. Heidi. Kero Remy. Mga Tom and Kiro Jerry. ang crush. Tom and Jerry.
Tom and Jerry. Oh. Crush niya tong earring na He loves puti. the chase. He loves the chase. Oh. Roadrunner. Ito. Looney Tunes. Roadrunner, mga Looney Tunes niya. Gusto siya Looney Tunes. Si Roadrunner yung crush. Pero later nakatong sa high school na Ano mga hayop yung mga crush? inahan kay kog kining The Simpsons. Simpsons. Oh, halos gihurot din ako na Si Simpson. Si Bart. Kuha naman ko siya Kaibigan mo at gabay. makarelate ko ba kay na kanang sa mga social issues ilang ginaano ba? Ilang gina Connected ba to sa Epstein files tong kuan sa Simpsons. Mo nang ma-predict sa Simpsons. ano. Katong author, no? Oh, mo nang ma-predict JK sa Simpsons. Posible gyud, posible. Di ang uban na na to siya, kay AI naman ang uban na to. Dili tong mga karaan, dili tong mga Tumadaan bagong na nga episodes. AI na. Tumadaan na episodes. Katong kay Kobe. Ah, Kobe, hindi, tong may helicopter. Tong helicopter. Naman to yung episode sa Simpson na to. Kita mo Idiocracy? Okay. Siya man gyapon nang Cartoons na? Dili, Parang movie. series. Oh. Dili, movie. Idiocracy 2005 si Mike Judge gyapon nagano na. Buhat. game Ito up. nagbuhat sa ano. Sa The Simpsons. Simpsons. Kapangalan mo no, Mike Judd. Mike Star Thrower. Si Mike Stars Row. Heidi, ganun po kong Heidi. Lolo Al, ilubot ko ni Peter. Okay, siya kuha na ba kay Bisaya? Bisaya mo ano mo pagkadab. Peter. Pero kuya nga mga sikat kay na mga It's in my cartoons, brain no? now. Kay naisip mga dark nga background. Childhood baka kuhaan ruined. man na. Fuck. Kuhaan man na sa Facebook. Nasa mga dark background ba like kanang Ah, sumna crispy pa. Al-Qaeda? Crispy pata naman, creepy pasta. Pata. Sa Cinderella. Ang gutom na. Nasa mga conspiracy ano ba? Hindi, ang Kanang sa Hollywood sa Disney ano ba? Well, Nasa ana magud sila part si Walt Disney sa kuan, Epstein Files, di ba? Actually, Pedophile, oh. And here's the thing. Kana bitong gi-preserve mo daw yung body To Frozen. to Frozen. Oh, manang nag-create sila ng movie Frozen na na- Frozen. kaya para pag Wala i-google daw, nimo. Google nimo Frozen. Magawas ang movie, oh. Frozen. Kabasa Galing ko si ato. Walt Disney. Kabasa ko ato. Gawa na? Murag Ano? kerogenic siya ba? Kay kero. Search kag Frozen sa Google, amo gawas katong Movie. Movie na Frozen. Dili tong lawas niya nga Frozen. To cover up. Mo search man ka Walt Disney Frozen. So i-change na lang ni may search, search mo So, proven. pag igawas, search mo to, mugawas ang katong Frozen nga. Salida. Dili to salida sa una. Ah, sa una. Ang mugawas katong Lawas Frozen nga. nga ano. Ang pinaka-hit yun ako anang street foods ba kay kanang ay na-mention mo yung proven good. Pero pag wala pa ka move on. ako lang isingit ba kana bitang buha gani ka og kanang isaw. Nya imo nang gituslo sa sauce. Nya kauno niya ituslo na pod. Oh, that's very Pet peeve na pet unhygienic peeve niya. kayo. Oh, dili kay siya. Tuslo balik. What Kaon na siya mo ituslo? mga isaw pro. Pero actually ginabadlong man sa mga tindero-tindera nga dili na ikuan balik. Ituslo balik. Oh, siguro kanay diri ba na sa Davao yung experience? Ew. San Pedro. Nga simbahan? Ang simbahan. Ah, okay. Kina kasagaran mga tindera karon Ano na mga trending karon nga bag ulang ba nagkaon siya balot. Yan ano kay tong daw ni Panghugas na to. Katong daw ni. Legit bay, naka-experience ko. Subog kay ko bay. Dawning balot, tingala ko puta. Humot. Dawning niya ko na mga Luwa nimo. suka, luwa. Uy, walang hubog, walang kahubog. wala niya. Gaya na ginawala sa bahaw sa dawning lagi. Umot kig daw niya ba. Nya so ang suka imong gikuha sa kamot. Tama na Wala ba? speaking of importante ni sa ako pilay limit niyo sa balot. Ako duha man. Duha lang akong duha ra di ba? Normally naman yung 2 to 3. Oh, grabe. Motulog usahay pag ngana hubog. Di ba delikado na? Dili mo okay ra man puggo. Pero dili pa dalaw-adlaw no. Bawal At sa chip, high ayaw, blood pod, yata chip. sa high blood mga bawal. Oh, yata di ba? sa Pero high ako normally duha ra jud ako kay blood donor bi ako no. Blood donate bi ako dugo usahay duga. Tawa na. Ano na yung intro? blood. donate? Asa ba Di na sperm ako pwede bank? makadonate every month. Dili. Dili pwede oh. Kaya Sa ang year lang. dili 2 to 3 months ka bago makadonate. Okay. Dili pwede every month kay mo i-circulate man ang dugo nimo balik. Then basta kulang na yung dugo kaysa gulang na yung sperm. Duga na po, duga na po. Duga og dugo na yung sagad. Remember ko sa VXI dati, salay ka ng Bloodletting. ana. So nautan sila tong kay once nga kuan isaksak ng kuan dire sa imuha nya panahon mag-stress ball kanang murag Yes. ana kay para Para mo pump mo back. flow ang dugo. Nautan naman kay daghan man kayo nya. Sir wala na ba may stress ball ana tong nurse. Kung sige mo speedy imong tutoy na lang. Sige ana yung tutoy. Ako kumot din ako yung tutoy. Porno man na. Transition. Joke lang. Bay seryoso nakatry ko kanang Porn? kaysa dili sa kadaghan ako ginadunitan sa una. Mm. Nakatry jud ko kanang actually ginalikayan ako nga mo assist sa kuha is kanang OJT. Nakatry jud ko one time nga nag-donate ko dugo OJT, kabalo jud ko nga OJT kay
normally diri ko naga-donate sa left nako na bukton. Mm. Kay dili man nimo i-donate imong dominant hand kay gamiton ko nimo Ah, tama. So sa left ko naga-donate sa left. Pag turok ana, di ba normally mo flow man din ang dugo, mo ride man din ang tubo. Pag turok niya bay, transparent gyapon ang tubo. Wala na red flag na to. Mali nga ugat ang giturukan. Mali. Ana din ko sa nurse. May sula pala gidugo ni Agas. Ana din siya. Kuratan din siya yang naong. O GT jud ni litsi, GT jud ni ba. Ana siya nga, sir, walay dugo ni Agi. So ang buhaton mangitag lain ugat. So gitanggal tong dagom. And then gibanidan, syempre gibanidan. Giipit ako. Di makapwede turokan balik. So diri ko sa right. Ko sa right. So pag turok successful, niagi ang dugo. Ang problema kanang sa sige nimog donate, aware na ka nga by this time humanan ako donate. Niagi na siya nga limit sa akong mind ba sa akong huna. Nganong wala pa napuno ang bag? Yan di makapwede mo undangan unless mapuno ang bag. 1 bag per person man jud na. Pag check nako niklat day ang dugo. Wala na ni Agas. Na di Blood clot na siya. niklat siya. So Kanang pag mukagawas ang dapat body flow, mo, flow jud na. Mukaging. Ya sige kung ana sa Tibugol stressful, siya. wala man jud. So half ang dugo, half bag lang. Di mo na pwede donate. So kailangan puno jud nako. So gitanggal po dire. Bali na po dire sa wala. Kay para tiwason lang nga mapuno tong dugo. So ang ending ni uli ko, duha ang bangag dire, isa ang bangag dire. Kulang na lagi mingon ko sa nurse, miss, ako na lang turok sa akong sarili, miss. Kay dugay na ko nagnapo 20 years ako ga-donate tong dugo. O makabalo jud ka nga OGT jud siya. Kay murag ginahimo jud manika akong So bukton. wait, eventually napuno ra gyud ang bag. Napuno jud, dili makapwede mo hawa nga dili mapuno. Kulang lang dire lagi ko kana makanak ko ba. Agi diri tubo. Nakatry po ko donate og kanang ang kwaon is ang white blood cells lang. Like mo agi ang tubo sa makina, nya mo balik ra pod sa mag-anak ka. Hello. Mag-anak Murag ka. i-circulate lang. Yes, naay machine sa mga tubangan. Tawagan na. White blood cells ang Mura siya kwaon. dialysis, So bali mo mura. agi ang dugo sa machine, kwaon ng white blood cells, mo balik lang pod sa imong ha. Una na ang duga. Dili. Kasi purpose ana. Nga gitpatuyok lang imong dugo. Ang white blood cells ang gikuha sa machine. So gibalik imong dugo, imong ang red blood gibalik. Oh. Gibalik. Gibilin tong white blood cells. White blood cells. Okay. Normally sa mga leukemia patients na di ba ang leukemia patients ano man ang anemia is ang muna siya ang mild na version sa leukemia. Pag mulala na mauna ang leukemia. Familiar mo na anemia pag mulala leukemia kaya okay. kaya di ba ang anemia low count sa white blood ay sa red blood low count di ba? Pag ma-imbalance na siya maayo mo saka ang white blood mo nang leukemia. Mo na siya ang Severe na. deadly. Mura siya kanang pag ang migraine, pag mulala ang migraine, may mo na siyang mind blue. Oh, Mind pink na dayon. pwede pero Depende. Yeah.